Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom nun. Bisan pa man sa bagyong udit, maningkamot gihapon ta para makatabang sa katawan ug sa lungsod sa Matalom. Okay guys, kuan meron January 2021 dito ko guys, hingsimba ko sa Santo Niño para hatagan tag guidance or utabangan gyapon ta bisan sa mga kakulian, bisan sa mga pagsuway nga nagtamas-tamas kanato pero magpabilin gyapon ng mutabang sa katawan or mutabang sa administrasyon alang sa kayuhan sa tanan. Mo na itong batong guys kay need na itong extra time, need na itong para mahuman na itong report kay ting closing maron, need na to ang extra time para makasubmit kay na may limit sa pag-submit sa auditor niya. Extra time para sa kayuhan sa tanan. Okay, Eco Live diri sa Municipality of Matalom, serbisyong totoo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, may itong batong guys. Pag-sirok ta kay Kwan sa kanang Kwan. Bisan pa guys sa panag dinautay pero magpabilin gihapon lang mo serbisyo ug mo alagad sa katawhan sa lungsod sa bisan gi kuanta guys gi ayo ta erok pero magpabilin gihapon tang or maningkamot nga makatabang sa lungsod sa Matalom. Okay guys, atong baton. Nagsirok sa mata kay kuan man. Ato ning gisirok guys kay kanang namuli tay gi apas guys kanya. Kuan. Dito guys. Okay, baliton ko. Magtinabangay kita o magpabilin ta sa pagpaningkamot. Bisan gayo tag kuan tinang nila pa negative side pero maningkamot gyapon ta nga makatabang sa katawhan sa lungsod sa mga. Once again, magtinabangay kita, magtimor alang sa kayuhan sa tanan. Iko tinuray nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.